Magsalad daw mga palangga. Magsalad. Asan yun? Salad. Tapos pipino. Ay, sorry. Next, yung mga langga ko. Ang result niya is nara siya. Dan ibutang diri with lamas and pipen. Then next na to ang carrots. Salad na kay grabing karne. Ito pa lang po ang akong po. Sige to karne. Dapat gila siya tumoy ang imong ano. Kan kita gibukat nga salad. Kaon mo ron tinga? Kaon mo sa salad. Ako din sa salad. Na, ngano lang para si Pag dire ni mo tanong si lalom. Dali. Then so gadagan sa tong salad. God. Naman. Pinggo. Ang mangga is gamay lang atong isabol. Kaon ka? Salad. Ano nang isa ma? Sige ni ma. Okay na. Unsa man eh? Lamig daw na siya isipon. Kasi nga, lamig daw na siya isama. Unsa ganin eh? Ha? Kalimutan ko niya. Gamay lang atong mangga. Kaya aso mo itong mangga. Butangan ng mayonnaise. Dili na suka lang. Dili ko din ma. Then celery. Kuan ba siya? Crunchy. Ano ba siya kuan? Lamig daw siya is... Uban kay juice na ba? Lamig daw rin siya sa salad. This is celery. Tapos daghan kay taog kuan. Daghan kay taog. Ang isabol ko lang. Then this one. Dag ko na ito siya. Hi. Diyan. Mga taong slice. Nagtimpla ka mga langga. Meat, nag-brown out mga langga. Imbis kayo mag-live cook. Then, humanato na to siya slice. Itong butangan o salt to taste. Then, ang akong gamit nga suka is wala naman, dili ko ganahan sa kuan vinegar nga kuan. Kini lang kuan ato ang suka. Coco vinegar.
May atong gamiton parang healthy. Tapos yung sinya sa sandok. Dili ko kay nagagamit sa kuan vinegar. Ikaw na. Kini lang nga vinegar kay kuan ni siya organic. Organic vinegar dapat ang ato ang gamiton. Ha? Sarap. Iya mo Ay, nang ganit. tama ito. Huwag gamay pang suka. Wala na yun. Wala na kataunan. Iya ko. Bigos niya nga. Tanawang. Wala. Kilat diha. Dili na. Kanina kaunan. Ang gana oh. Sarap. Ano guys? See you next video. Tum kayo. Ngit-ngit kayo nag-brown out. Imbis kayo mag-live tas ato ang first nga salad. Wala. Ano lang, video. Bye. See you next video. Bye-bye.